Apo. Uy, Lu. Yamin sa magalo. Apo. Kung baon sa gani ko, Apo. Yamin sa magalo. Indong gihangak magalo. Apo. Laan akong paminaw. Sa man di mong ipaminaw, Lu. Makadungog pa day ka, Lu. Di ba bungol-bungol naman ka, Lu? Sama niya. Laan akong paminaw. Laan akong pandungog. Abay ba na kung di na ka makadungog? Sa man di mong ipaminaw, Lu. Apo, paminaw din ha. Sa man, Lu. Kung maon sa gani ko, kanang yuta sa atong likod, ayaw yun na ibaligya. Maluoy ka. Lu, kanang yuta sa atong likod. Nga nung ato mo po na ibaligya, Lu. Nga di man po na ato. Mao gani ayaw ibaligya ka din na ato. Paghilom na gudami, maduko na karon. Nya si Lulu, mamersonal man lagi dayon ba? Taka-taka arawag pangangkon. Bisag dili na mo yuta, iang kunon. Doon sa naman taong kalu. Ano sa matao ka po? Naglisod na galit na din eh. Iba pa ba kung igadaon? Maon sa gani ko, Apo ha. Ayaw yun pag-anto dito. Ayaw yun pag-duaw na ako dito. Kaya kusog naman yung kamukhaon ng biskwit o soft drinks. Basig mahorong niya. Na, mo na lagi si Lulu ba? Bisag naglisod na gani. La, mangwinta lang gyapon. Noon sa man taong kalu. Maog yun na, Apo ha. Maog na timan eh. Ayaw yun pag-anto dito. Di ba kumato dito, Lu? Kay ang daton sa imo dito, kuan raman, tabako raman o kanang kulapo. Kung saan man ako tabako o kulapo, di man ako na mainom. Pagka siya ako hindi mong mata ka, no? Paghilom eh, madukol ta ka kanon.